Pasensya na kayo mo, wala ta nakapadayon sa ato ang live karon nga kagabi no. So pasensya kayo sa tanan. So magpasundayag lang ko gamay nga mga bersikulo about sa pulong sa Ginoo maigsoon. Nagaingon ang pulong sa Ginoo maigsoon usa kung duna kay Biblia basaha, kung duna kay cellphone pag-download og apps sa Bible aron nga naa kay mabasa-basa panahon sa kagabion, panahon sa kabuntagon, panahon sa imong paglakaw o unsa man ang imong trabaho maigsoon, kinahanglan makabalo ka kung ano dunay Biblia. Kung para asa usab ang Biblia maigsoon tungod og para kanatong tanan. Kay dunay mga nagisgot sa mga pulong sa Ginoo nga kitang tanan dili ta pa guniton og Bible mga igsoon. Tungod kay gusto nila sila ra magunit og Bible. Muna nga kita nga mga tao wala tay hinanawan kung giilad ba ta o wala. Di ba mo nang nagkalanlain ang mga religious sa kalibutan mga igsoon. Muna nga kinahanglan kung duna kay Biblia mga igsoon basahan na mga igsoon. Para may bala nimo kung unsa ka kaimportante sa Ginoo mga igsoon. Diba? Dili lamang sa mga pagkaon sa kalibutan mga igsoon ato ang gikinahanglan mga igsoon. Usa-usab nga gikinahanglan sa Ginoo mga igsoon diha kanimo aron makatuon ka ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Pinakaimportante mga igsoon mao gayud ang pulong sa Ginoo tungod kay makabaton ka ug kaluwasan pag-abot sa panahon kung duna kay Bible maigsoon. Nagaingon ang pulong sa Ginoo sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi pinaagi sa mga pagkaon ining kalibutan kun dili mabuhi siya ngadto sa pulong sa Ginoo spiritually, no? Kung ang atong lawas maigsoon dinhi sa kalibutan nagakaon man og mga pagkaon, moinom og mga ilimnon o sa bisan unsa nga ilimnon diya maigsoon. Pero ang pinaka-importante maigsoon ang giingon sa pulong sa Ginoo mao ang Bible, ang pagtuon nini ang pagbasa aron mahinumdum ka nga importante day ka sa Ginoo. Kung imong mabasa ang pulong sa Ginoo ngadto sa Joshua chapter 1 verse 8 nagaingon siya nga tuni ang pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Og sa tanan nimong pagabuhaton magmalampuson ka. Dili pinaagi sa ato ang kaugalingon maigsoon magmalampuson ta kung dili uban sa tabang o grasya sa Ginoo. Mo kanay pinaka-importante maigsoon. Mo na unta maigsoon nga mag-live unta ko kaganina unya kapan kay wa man tay signal so nagbuhat na lang kog video no. So unsa man ang imong problema maigsoon, unsa man kalisod ang imong gibati karon maigsoon, duol sa Ginoo maigsoon. In Mateo 11 verse 28 maigsoon nag-ingon, ngari kamo kanako ug maghusay kita. Isangon ang yugo nga akong ipasangon kaninyo. Ug kini gaan lamang ug dili kini bugat alang kaninyo. Di ba? Kung atong makita sa pulong sa Ginoo maigsoon, mas pinaka the best ang pulong sa Ginoo. So nagsimba man ka karon og wala, nangalagad ka sa Ginoo og wala, importante maigsoon nga makabalo ka, makatuon ka sa pulong sa Ginoo. Pinaka-importante maigsoon. No? Kay kung imong mabasa ang Book of Genesis sa tanan mga butang maigsoon, gihimo sa Ginoo sa iyahang pulong mga igsoon. Ang mga anghel sa kalibutan mga igsoon, ang mga anghel ngadto sa gingharian sa Dios mga igsoon, iyang gihimo pinaagi lamang sa iyahang istorya mga igsoon. Apan ang tao mga igsoon mao nang pinaka-importante ang tao sa Ginoo mga igsoon. Giumol ta niya mga igsoon ngadto sa abog. Ug mobalik usab kita ngadto sa abog mga igsoon. Now karon mga igsoon, kung mawala ang atong kinabuhi inis kalibutan na mga igsoon, asa ka ta paingon mga igsoon? Kung imong makita ngadto sa Lucas mga igsoon,
Nagaingon siya, duha ka butang ang atong padulngan. Langit ug impierno mga igsoon. Doon ay mga religious nga dili mo to og langit ug impierno mga igsoon. Daghan kayo ni sila mga igsoon. Ug dili pud sila gusto nga motuon ka sa pulong sa Ginoo kay basig maabli ang imong hunahuna og kasing-kasing mga igsoon. Ay ingon ani di ay ang pamaagi sa Dios. Di ba? Kung nagsimba man ta o wala mga igsoon, Sunday karon apan pinaka-importante mga igsoon, ibutang sa atong kasing-kasing mga igsoon ang pulong sa Ginoo. May pinaka-the best sa atong kinabuhi. Kay kung nagakaon ka sa matag adlaw, buntag udto hapon mga igsoon, pakana usab ang imuhang spiritual nga bahin mga igsoon. Pakana sa pulong sa Ginoo. Kay daghan tag mga Biblia sa atong panimalay dili na to gabasahon. Apan wala ko lain ginabasa mga igsoon kani ang akong Bible mga igsoon nasukad sa ako ang pagministry sa unang panahon. Year of 2015 nagministeryo ko uban sa tabang sa Ginoo, uban sa ako ang mga kaubanan mga pastora mga igsoon ngadto sa dapit nga mura para kanako mga igsoon balaan ang mga tao mga igsoon. Sadya mga igsoon nga nakaabot ko ditong dapita mga igsoon dito sa Lanao mga igsoon, dito ko nakabaton og kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa ako mga igsoon. Kay sadya nga dinhi pa ko sa among Pinoyanan mga igsoon napuno sa kadautan mga igsoon. Tanan nagipangbuhat mga igsoon, gibuhat nako mga igsoon. Murang nagpasalamat ko sa unang panahon nga si Rodrigo Duterte mo nakatungtong sa iyahang pamuno sa nasod Pilipinas mga igsoon. Nagibutang siya sa Ginoo diha aron ang mga tao dili ma kuan sa kalibutan, dili manlinla sa mga dautan. Ya kini mga igsoon nga iyang ipangbirahan ang mga katong mga user, mga pusher. Kung makita nimo sa iyang pamumuno kaniadto mga igsoon, usa ko ni ana mga igsoon nga pinaagi kaniya mga igsoon nahanaw ibiyaan ako ang trabaho mga igsoon ni anang pag buhat og dautan mga igsoon. O pinaagi sa Ginoo mga igsoon, gibag-o niya atong kinabuhi, pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw nakadungog na ini nga mga video, bulahan ka, panlanginan ka sa Ginoo. God bless you kanatong tanan. Og diya natataman kay taas-taas naman kaya atong video. So sana nakarelate ini nga mga video, magampot ta. Ginoo nga labing gamahanan, salamat Ginoo karon nga kagabiyon o Dios sa mga tao Ginoo nga nakakita nini nga video Ginoo. Salamat Lord nga ikaw magapanlangin ngadto kanila. Nga sila o Dios lugayan mo, taas nga kinabuhi, tagaan mo sila o Dios og mga panalangin. Unsa man Ginoo ang ilang ginabuhat sa ilang kinabuhi o Dios, ikaw Lord God magapanlangin ngadto kanila. Og sa among mga kaigsuonan sa mga OFW sa nagkanlain nga mga nasod, salamat o Dios nga niana nga dapat imo silang dasigon nga sila Ginoo. Hallelujah, magapangalagad usab diha kanimo diana nga mga dapat. Ikaw magahatag kanilag maayong panglawas, magahatag kanilag tulid nga dalan nga ilang pagasubayon paingon diha sa imong gingharian Ginoo. Kay ikaw man ang nasayod sa among kinabuhi ug lain-lain nasayod nini kun dili ikaw lamang o Dios. Sa sulod sa among kasing-kasing ikaw ang nasayod kung kinsa ug unsay sulod sa among kasing-kasing ug sa among hunahuna mo igsoon. O karon o Dios, salamat Lord God sa imong pagkamaayo tungod kay ikaw nagapuyo sa among kasing-kasing. Dili lang di ay pinaagi sa among material nga pagpinginabuhi nining kalibutan na kami mabuhi. Apan sa among espiritual nga bahin o Dios mabuhi ang among kalag ug sa pag-abot sa panahon nga sa imong paghukom o Dios kami anaa diha kanimo. Salamat o Dios
sa imong kaayo sa among mga kaigsuonan sa Luzon, Visayas, Mindanao o ngadto sa nagkanlain nga mga nasod. Salamat o Dios sa mga OFW nga sila o Dios imong pagapanlanginan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan, tagos ug angayon kang pasidunggan o Dios, pasalamatan karon nga mga orasa, dasiga sila sa imuhang mga pulong o Dios. Ug ikaw Lord God magapadala ngadto kanila ug magwawali o Dios mga missionary, evangelist, mga prophets, mga pastor, worker, Father God. Ikaw o Dios magatawag ngadto kanila aron sa pagdumala sa imong mga pulong sa pagsangyaw sa imong maayong balita o Dios ngadto sa tibuok kalibutan. Tungod kay hapit ka na mobalik o Dios nining kalibutana ug makaplagan mo kami o Dios nga sa imong pagbalik nga wala kami diha kanimo, alaot kami Ginoo. Apan salamat sa imong grasya ug pabor nga ikaw o Dios ana. Dalaygon ka sa walay katapusan, pinaagi sa gahom sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you, karatuntanan, Megso.